akong gusto ron. Unsa naman pod? Lisod na bugay na pangitaon ba? Gusto ko magtuhog-tuhog ta. Dali. Tilaya akong bingka. Nana po lagi ng tila-tila lagi. Unsa man, matila ka dili. Dugay-dugay jud ka ha. Asa man to sige mo oy? Ganiyaran ako to gisugo ba? Wa pa jud ka bali. Bantay lang jud ning tawanan ni ba. Murag nagmilagro jud to ba. Sa unang nasuguon, dali ra karon perti nang dugaya. Palong nang init na akong lawas, lamay nakaibag-ibag ba. Asa naman ni tawanan ni oy? Maasa day mong anak? Amot kami nag-uban. Ganiyaran man ako to gisugo. Amang gyapon ka balik. Kasi gisugo din nimo ato. Ay, gipapalit na akong mangga kay nangalak ko. Unya, dawan ako nangalag mangga. Gusto na ako tuhog-tuhog. Uy, isus kabuan. Napasa lang nito. Bantay, lagi ng tawanan ni. Bantay lang dyan yung tawanan ni. Nagbinuang ni sa kuwa. Ni balik ni pagkabayot at sahod man dyan ko ni. Kabalong na nga to lang ni nga kuwa. Nagdugay-dugay pa. Karoon lang dyan ka. Saan? Kumanoy, nahurot na lang ako libot-libot ang palengke. Wa, gyoy mangga nga hilaw. Magsurok na pong dugo ato. Kapuya po lang yung ani, good ba? Nalalaki, matag-ahat ani noon. Nanawa lagi nagpasa, nagatsa. Tungod guro ni nga rugay ko nakauli ba? Patay yung ko ani ron. Impas yung ko ani ron. Buak yung bagol-bagol ako ani makitaan ko ron. Nawala man, asa ka to hinadto ay? Nanong dugay kay kaganihan ako nang pinaabot sa imuha ba? Alang ano, nangita magong mangga. Di na mangga akong gusto ron. Unsa naman pod? Lisod na bugay na pangitaon ba? Gusto ko magtuhog-tuhog ta. Bisag nakabuntis na tuhog-tuhog yapon? Sus mao kung gusto. Asa mabuta magtuhog-tuhog? Diri na para madali. Diri, as in diri sa sagingan? Kung man mo reklamo ka at sahon ti ka. Lagi, taya po na ni oy. Dali. Tilaya akong bingka. Nana po lagi ng tila-tila lagi. Kung man, matila ka dili. Lagi ko anak be. Pagdali. Dugay-dugay jud ka ha. Dugay kay ka ha. Dong. Dong. Naunsa man ka dong? Nakuya palgo perting baho ah.